Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Eric. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sinungaling ka pala. I'm sorry, Eric. Magigbuwag ako na mo. Jin, may mo ba? Ayoko kumidyahe. Huwag man kumamidya ni mo. Tinuran ka akong gisulti. Magigbuwag ako na mo. Pero, sa may hinungdan nga imam kumbugan. Nakasaba ko ni mo? Huwag kay saan ako. Naan akong problema. Pero, say, Nawa na nga akong kugmanin mo. Ug lisod ka nga magdayo na nga itong relasyon o niya, wala ko'y pagpati ni mo. Jin, Mang, ato na lang tapuso ng tanan. Panggita na laglain, Eric. tagay pa tabi. Bay. Ano ba? Malabi ay from ko eh. Gusto mo kumamatay. Ay kapag anak ko. Apa yung babae eh? Pero sa Jin akong gusto. Siya nga kong ikot ma. Nya. Mamugos ka na babae nga way gusto ni mo. Ngita gayon eh. Nya. Kung saan ka bay? Arang-arang lagamay bay. Gan-gan ang akong dukhan. May nun bay. Oh, kundi bay. Nanya ko eh, pinailan mo ha? Kinsa na? Ang silingan, bagong naabot ka sa Manila ba? Ay, pinailan ka to. Kasi nayog, baga sinabot mo. Manay kong ingon mo nga akong amiga, si Maris. Di Maris, akong gwapo nga amigo si Eric. Hi, Rick. Hello. Si tanaw ni Maris. Kuha pa bay. Nya buutan. Aw, nga, sa giwat mo. Birahin yun. I love you, Maris. Oh, Eric. Basing makaingon ka nga, please korak ko. Na love at first sight ko ni mo. Oh. May paglaom ba ko? Dili na lang ko malimot, Rick, ha? Ang tinuod. Ganahan man sa kunin mo. Kuno ka na. Uyab na ta. Oh, Eric. Ako na kang gisukot. Salamat, Maris. Salamat ayo. Oh, mawabay. Sugot na ka ni Maris. O bay, ikaloy ang taon. Ay noon nga, nagkauyab mo ni Maris, bay. Aron, makalimot tagin ka ni Jenny sa impit. Unsa na bad ka, Eric? Wa kay plano nga magminyo. Yan naman, ma. Gipula na mo buhi na ko. Ay, dili man sa ingon, ana. Nagkataas na biya ng edad nimo. Mas maayo man ang naanak kay pamilya. Ay, gusto na sabi makakita sa among apo, oy. Ay, kabala ka, ma. Hatagan talagi mo apo. Magminyo na ko, ma. Ha? Minyo? Umalis. Magminyo na lang ta. Kuan, Rick. Dili pa man ko ganahan na magkapos, uy. Ha? Gusto na ko nga uyab-uyab lang una ta. Maris. Oy, nga sa ato pa, dili na ko makakita sa akong apo ini. Kaya di balibad maghang imong uyab. Dili pa man ka siya gusto nga magminyo mo. Maulagi, ma. Di mas ako makapugos niya kay ang iyang gusto. Uyab-uyab lang sa. Uy, si Maris man nanawag. Hello, Riz? Rick, dili ka busy? Dili man. Nga naman ang ta. Magkita ta. May importante kong tuyo ni mo. Oh, sure. Paabot ako ka diyan. Unsa di mong tuyo na ko, Riz? Basin og, mahibong ka ba nga dili na ko nimo makita? Ha? Kay asa man di ka? Maong nakikita ko nimo.
Kaya manangit ko nga, ubalik ako sa Manila. Unsa? Nganong mo balik man ka dito? Nanawag man gud ang ako igagaw. Iya akong pabalikon dito kay kuwang sila trabahante. Mo ba? Nga sa ato ba? Biyaan ko nimo din eh. Uy, ikaw pa. Ayaw ka guulkot. Sige lang. Inibalik ako din Magminyo na ta. Tinuod. O lagi. Basta baya ha. Pagpaabot ko nimo. Nya. Kano saan ka mulat ka? Kuy, mauday nga guol kang naong ni mo kay nibalik di si Maris Manila. O bay? Nya, ilam siya kabuhan ito. Wa man siya musulti bay. Pero ang iyang ingon ako nga magminyo ako numi, inigbalik niya. Aw, mayroon. Kumusta naman ka niya? Okay naman, Rick. Ikaw? Ni gimingog inimo. Parehas na, Rick. Gimingaw sa kay ko ni mo. Antos-antos lang una ta, ha? Kay, sige lang, muli na bitaw ko diha. Magamping ka pirmi diya ha. Ikaw, Sad. Pag-amping diha. I love you. I love you too, Eric. Unsa Miss Maris? Dili naman mo reply sa akong mga message niya. Naunsa mo di siya? Ay, basig na business na ba ako eh? Wala naman siyang nausabay. Sa una, sa dili pa siya matuhog. Mo good night gid siya nako. Niya, mo I love you. Pero karon, igo naman lang siya mo sa akong mga message niya. Aw, suwalang kontak ba eh? Basig ka timing ka ba nga? Di siya busy. Pasensya na ka, Rick, ha? Busy lagi ko sa trabaho, God. Mau ba? Usahay, dili ganit na ako matanaw ang akong phone. Maong diretsyon ako katuhog. Mau di usahay nga imo lang isin ang akong message nimo. O, Rick. Sige lang. Niya, kung saan kang paulit diri sa ato? Basig na rong sunod buwan, Rick. Pupaulit na ko diha. Kaya nakakuha naman sa doglay na bahante ang ako igagaw. Mayo noon. Kay gusto na gid ko nga magbinyo ta, Maris. Iyay! Sinaw di akong simod din eh. Noon sa kadiha? Ang sa sinaw simod ba? Magminyon man ka mo ni Maris ni Poli niya. Yan na, Milalitson. Aw, Oh. sinaw akong simod din eh. Ikaw gyud. Ya, gusto mo siyang Poli ba eh? Sa sunod buwan, papauli na siya bay. Si Mana na lang ang akong paabuton. Pagkita lagi Miss Maris. Kimingaw lagi ko niya. Maris, ang sigari kang pitsa nga mo pauli diri sa ato. Kay ako kang sugaton. Dili na ko mapaulit diha, Rick. Ha? Ang siya di na kang pauli? Eric, pasaylo ako. Oh. Dili na ko matuman ang akong kisaan. Di mo ka mapauli. Aron mag-video ta. Nga naman. Sa may ka ba? Nakasa ko ni mo, Eric. Kasi sa ba? Nagbalik ka sa kong uyab sa una. Huwag may nahitabo na na mo. Sa... Eric, pasaylo ako. Kanong ibo man gibuhat ako, Maris? Kanong nagkahibo ka malinas pag binuwag ako? Eric, sorry. Sorry, git kaayo. Dili lagi tingali na agay sa usag-usa. Pagkita na lang og lang babae nga ipag-ipulit ako. Tapos po na ako. Sorry. Kasi kanong gibuhat ni mo lang ako, Maris. Sakit ka eh. Di ba't sinabi mo ako lang ang mahal mo? Di ba't nagsumpay na yata
Huwag ko maglahong nga makahimo ba diya sa pagbinuang si Maris nako, luyo sa akong pagpangga niya. Sa mga babae nga naminaw karon, ayaw intaw ninyo pasakiti ang lalaki nga tinuod nga nagmahal ninyo. Dini na kutob ug daghang salamat sa pagtagad. Dini akong suwatampo. More power, RMN. No kita mangigalan kaagi ni Eric nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayo. Awit nga naguluhan, sinungaling ka pala. Sinungaling ka pala, oh mahal ko.